Nanapoy laing tawag ining punto ang ato ang gitawag og tubagon sa tong higala nga si Brad Julito. So ang iyahang tawag ng question, kinsa daw kuno kuan? Kinsa daw kuno nag-translate adtong kuan? Kinsa daw kuno nag-translate sa rehistro sa Iglesia ni Cristo? Unya follow up niya nga question, naabay authorization sa Iglesia ni Cristo nga i-translate ang ilahang tawag ini nga rehistro. So kana makita nato na siya nga klase nga pangutana, masabta nato nga ato ang amigo nga membro sa Iglesia ni King Kong. Makita nato nga bright big kaayo siya. Ngano man, number one, pinakaunang punto, ang translator gikan sa tawag ining gobyerno. Mabitaw katong ato ang basis is katong copy nga giproduce sa Journal of the East Asiatic Studies nga gipagawa sa University of Manila. So buot ipasabot, ang ila pong gitranslate is gikan pod nga document sa gobyerno, yung sa pang public document kung pagaba. Kung public document na, no need na ang permission sa individual kung i-translate ba niya, musugot ba siya i-translate o dili. Nga naman, tungod sa hinungdan nga ang maong dokumento, dili man private or dili man personal. Kung dili, usang man kagitawag og public document nga ang gobyerno po ang naghatag anang dokumentuha. So, si Kabright sa atong higala, nahub na noon nga iyahang gi-question ang kredibilidad sa nagpagawa sa maong dokumento, ang University of Manila. At the same time, gi-question po niya ang kredibilidad or ang tawag anang otoridad sa gobyerno nga iyahang himuon ang tanang mga butang or pwede niyang mahimo ang tanang mga butang pertaining sa usa ka public document or sa usa ka gitawag og public persons. Remember nga sa dihang giparehistro ni Felix Manalo ang maong gitawag og pundok nila sa gobyerno, ang nag-issue og tawag ini usana, ang nag-issue og dokumento or certification dili individual kung dili ang gobyerno. So walay makabuot sa gobyerno kung sugot ang gobyerno nga i-translate ang maong gitawag og kining dokumento katong registration papers nila. Walay makabuot sa gobyerno, dili ma-question ang gobyerno sa pagbuhat sa ingon ngano man kay ang maong rehistro is public document. Kay public document man siya, subuot ipasabot, pwede siya sa publiko. Unya sa maong dokumento, mosugot kag sa dili, nagpabilin na bisan pag-translate from the Spanish language to English language, bisan pag-translate wala mawala ang pagkapundador, pagkamatutukod sa maong gitawag og Manalo sa iglesyang iyang giparehistro. Sa mo nga dili ninyo madinay ang tinuod niya, ang tingala kung anong maulaw man gid mo nga narehistro ng iglesia ni King Kong sa gobyerno. Ayaw mo kaulaw oy, nya tanawan na inyo ang mga karatulaw dagko kayo iglesia ni King Kong nya pagkaman wala man galing incorporated gibutang. So naulaw mo, ngano man kimapangka mo, mabuko mo nga ang pundok ng inyong gipasakupan gitukod lang og tao. Tao ba nga dili Dios? Gitukod lang og kanang kwaknit. Kwaknit may angga na ko ana kay di man tinuod nga anghel. Ang anghel katong iya gid sa Dios. Balo man ta nga di na iya sa Dios. Kwaknit may tawag na ko ana. So man ang katawa ko tungod sa Kabright ning atong amigo, si amigo nato Julito. Dapat puntuon pud ta pa nagsaba kay para dili makit-an ang ato ang Kabright kay siyempre kung magtuon ta di ta maulawan. Tanawa ra gud tangayuan pa nimo authorization. Gusto pa nahulog nga ang nag-translate nga gikan sa University of Manila. Gusto pa panimo papangayoon og tawag anang authorization gikan sa iglesia ni King Kong. Di na pwede oy. Mabuhat sa gobyerno ang mabuhat sa gobyerno ang iyang gustong buhaton basta public document or public action. Pwede niya na buhaton bisan pagdili na mangayog permiso sa usa ka gitawag og individual. Okay? Muna pagtuon sa kay para makita na to ba kay ingon ra ba ka sa kuha nga tawag anang bugo ta. May problema na basta at least makita na to kinsay bugo na to. Okay? Muna ay po pasubrahin ng imuhang Kabright
Ngano man kasi imuhang ka bright makita ang imong kabugo. Okay? Next na po nato tubagon ang next nato nga tawagan ang argumento niya. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.